Ang atong unang pagbasa naghisgot og panaw, ang panaw ni Elias padong didto sa Sinai. Kini si Elias mao ni ang propeta nga nahibilin human ang mga tao sa Israel minghimo na sa ilang grabe kaayo nga idolatry. So si Elias nalay nahibilin nga tinuod nga propeta ang gipaminaw nas mga tao ug sa mga hari mao na ang mga mini nga propeta. So ang pulong ni Elias di na nila dawaton, buot na nila siyang patyon. Motong ning kagiw si Elias milikay nya samtang galakaw siya naabot siya sa desierto porti nagyong gutuman ingon na lang siya sa Ginoo, patya na lang ko Lord, patya na lang ko. Karon sa inyong panaw aning pakigbatok og COVID wa pa mo kauna-una nga patya na lang ko. Amayo basig mamatay mo nga malipayon. Pero ang Ginoo niingon ayaw nganong hadlok man kag mo biyahe siya wa may pagkaon, wa may tubig, desierto pa gyud, luya na kay kustanan. Gitagaan siya sa anghel og pagkaon. Kamot sa anghel nga sinugo sa Ginoo maoy nagpakaon niya. Gikan sa pan nga gikan sa tos Ginoo, dili gikas bikiri. Ambot og nangawa tong anghel sa bikiri, idangat to posible sa tingali. Pero man tingali anghel nga kawatan no. Gikan gito sa Ginoo. Asam sa kagbikiri dito nga wa may CNN dito, si Anzanala, skina. Wa may Julis dito. Desierto man to. So gipakaon siya. Ngano man importante ang pagkaon aron makapadayon sa panaw. Importante kay pagkaon. Bisag kamo kanang mupanaw mo ka namang moadto mo laing lugar. Ang una gid yung hunahon kaon gyud. Nyag magdaga na gani, asa man ta mangaon? Ana. Kana gyud kaon. Ang pare lahi magunahon-naon. Asa marong misa aron ka kolekta ta. Sa ngano mangulikta mga kapader, aron gyapon makakaon. Patayng pari og way kolekta, di ba? Mao man din na naon. Kamo sad trabaho, standby nako, wa nako ani roy kapalit og pagkaon. Importante kay pagkaon sa kinabuhi. Pero matod pas Ginoo, ako ang pan, ako ang tinuod nga pagkaon. Mo na ang Ginoo naghimo siyang kaugalingon nga pagkaon. Unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Unsaon man? Kinahanglan mo tambong kas lamisa. Karon rabano lahi na rabaron ang mga tao mangaon, isig na lagbunlot sa bahawan, adto ngadto siyang kwarto, adto siyang internetan, adto kan isig na lagbunlot no? Take out na. Nindot yun lamisa. Muna dinhi sa atong simbahan ang Ginoo sa iyang pamaagi, duha ni kabuk lamisa nga makakaunta. Ang lamisa sa iyang lawas nga mao kining lamisaha dako, og ang lamisa sa iyang pulong nga mao ang atong ambo or lectern. Kana ba? Diha. Muna kan-o nato ang Ginoo diha niya nang maong lamisa og dinhi niining maong lamisa. Dili gani na di gani to siya makaon aning duha, kuwangan ang atong nutrients. Na may uban mo simba, igsimba maminaw lang ko ana ganahan ko aning humiling father or inigon mosimba lang ko inighuman aning basa mulakaw nako kay wagi ayo mo humili ni parian ana sa to pa kadto imong kanon pero igabot diri nganon di man kamo kalawat nagpuyo-puyo man gud may pader wa man gud ko kakumpisal pader nakapatay ko to ara kamo kaon dito dili dili pwede di man nimo pwede bahinon si Jesus kanon gyud nimo siya siyang pulong kanon sa nimo siya siyang lawas og dugo nya kamo ron dinhing nanimba mangaon mo aning duha ka lamisa ay wa mo magduka-duka ron dia samtang gabasa diri sa pagbasa oy gay ako kuno mong suwayag pangutana unsay tubag sa salmo. Pwede na mo mamatay unsay gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa unang linya
Ano unsa gayto pader. Mao na siya. Nya, sao man nato pagkahibaw ana? Attentive, open mind, attentive mind, open heart. Si Kristo makaon nato kun atong hunahuna abli ug ang atong kasing-kasing abli. Muna ang iyang pulong masabtan sa mga tao nga mapaubsanon. Kana ba mga tao ba nga gustong tudluan, dili gustong manudlo. Karon dinhi sa atong galingkod ron dinhi o apil ning gabarog, kinsa kaha ang gustong tudluan? Taas ang kamot. Kanang gustong makaton ba? O tanawa, tulo ra ka buk ang niisa. Ang uban sa kamaon ako ano kapila na ko binaw na. Si balik-balik ana mao ra gyapon na koral ana mao ra gyapon na utang di paninglon mao ra gyapon na kabit-kabit mao ra gyud na siya kay bahaw na ko ana ana gani kag inistoryahan ang pasabot ana sirado ka di na ka gustong tudloan nya ako sad pare na say mingon ako pader murag sayop man to imong gisulti nako kinsa maroy pare nato ani kana buango na sa ko ana. Kay nga naman, matod pa ni San Pablo, diris atong unang pagbasa, ang unang linya niya, ayaw ninyo pasubha ang Espiritu Santo. Kinsa man ang Espiritu Santo, siya ang magtudlo kanato. Tagaay siya higayon. Nya kinsa may makapasubo sa Espiritu Santo, nga mahimong sirado ang utok, kanang gasigig away, kanang gasigig dinumtanay, kanang gasigig buhat anang mga sala. Muna ka na mga taong gasigig domot, gasigig away, gasigig himo anang mga malaway, gasigi og practice anang mga sala, kahakog, kadao, garbo, pagkamasinahon, pagkalibakira, libakiro, igsimba ana din di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Di na laminaw. May kamo karon, wa mo anang pamakak. Wa mo anang libak-libak. Wa mo anang away-away. Wa mo anang dinumtanay. Adi mo kabati sa pulong sa Ginoo eh. Magsige lang mo criticize. Di na mahimo eh. Di na mahimo eh. Inigingon ni Kristo, kaon mo na ako. Saan pagkaon niya? Ungo ta. Kaon ta niya. Anong sa buwang? Pagkaon ta niya, ungo na siya. Imuon tang ungo. Di na kita ma-open na ang pagkaon di ay niya mao ang pagdawat sa iyang pulong o pagbansay niini. Nga ang tanang gisulti ni Jesus makahatag og kinabuhi. Basta atong sundon, inigingong Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas, mabuhi ka. Hubag lagnaong, pero buhi ka. Moto man na, dili. Kusga. Bantay ha. Kanang giingon ni Kristo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, makabuhi na, di na makamatay. Tuo mo na. Ihogron nyo tanang kwarta dias kolekta. So, unsan na ito ipakaon pa diya? Wa na kam tuo. Mao na siya. Kanabang ayaw nalag-analyza, ayaw nag-question na kung tinuod bang makaayo nato ang pulong sa Ginoo. Ang paningkamuti na lang sabta, higugmaa og praktisa. Kana mo'y paningkamuti. Ayaw pag sig-analyze, unya katong unya ana. Mingon sa pari, unya wa na lang gikolekta, sige tagmisa. Unsa na pala itong kabuhi? Patay ta na. Ayaw na pader, ayaw na nabutang presyo ng mga sakramento, kanang bunyag, kasal, konfirma, kanang mga misa. Ayaw na nabutang mga buangon ra ba din mga parisyoner, ug ato sang ingnon nga kamulay magbuot, love offering, tagahaalan sa tag 20 pesos. Nya ang ilang hikay dito tag 2,000, tag 20,000. Nya diri ang gihatag 20 pesos. Alkansi ta ani, may rabaw tag muhato din bisag usa na ka kilong inasal, di ra ba gyud. Naway batasan. Hala, presyohin na diha 2,500. Wa gani, way bunyag. Mao na. Nya, pulong pa nas Ginoo dili. Kusga. Nya ato nang gi-practice dinhi wa. Gi-practice.
Katong ningong gi-practice, wa gito'y simba-simba. Karon pa gito kasimba. Na. Ako naminaw ko sa pulong sa Ginoo mo nang ningkamot kog implement nga love offering kay ang gusto sa Ginoo gugma. Ang imong paghatag basis gugma, dili basis imong kadato or kapobre, kung dili sa kadako o kamainit sa imong gugmas Ginoo. Kaya ang nahigugmas Ginoo, ang mukaon sa Ginoo, matakdan sa batasan sa Ginoo. Mao bitan ang ginapanultiyon kamaong wana, we become what we eat. Di ba? Kanang mga tambok diha, hingaon nagtambok. Muliwat man ka. Kanang na nagluspad ang naong, wa na'y hapit kaon. Kaya nagpaslim na, mo nandali kayong kuyapan. Kana sa mga himsog iglawas, mga tigson kayo, sige nag-aerobic, sige na sila practice, gapagahi na lawas. Nya kaon na sila kanang pamasol ba? Pamasol. Kana sang naang gasigi na lag dialysis, sige nagkaon og tamis, kidney failure ang labas. Muliwat man ka si mong gikaon? Hilingi anay mong tupad. Tanawa o sige kaon, baboy, isda. Sige, tanawa. Dakoon ganig mata, isda na. Dako gay kapapangig, baboy na. Joke lang na yan. Pero ang nindot, muliwat tas Ginoo. Muliwat tas Ginoo. Unsa may nahitabo ni Kristo, nagpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Kanabang kamaunatang magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan? Kanabang kamautang mo paambit para sa kaayuhan sa tanan, dili kay magsigi hunahuna sa kaugalingon? Kansin ako no, ngigano, kansin ako no. O kamo mga asawa, nagsigi ba mo hunahuna sa kaayuhan sa inyong bana o inyong kaugalingon? Kinsa dining asawaha nga ang iya ra jung gihunahuna ang kalipay o kaayuhan siyang bana. Tas ang kamot. Mga buangon mong dagko nga asawaha mo. Kinsa sa dinhi nga mga bana nga ang imo ra jung gihunahuna ang kalipay, seguridad o kaayuhan sa imong asawa. Tas ang kamot. Arang-arang sa choir kay duha ka buok bakako no. Adi bitay na duha ka buok nga buotan nga ni isas kamot. Congratulations. Arang-arang na lang kay duha. Wa ta malkansi ani misaharon. Pero sa asawa ambot wa ko tan-aw sa choir. Na ba diha asawa ti sa kamot? Wa no? Buangon gini mga asawa. Kinyaharang ilisan. Na wala ko yung diferensya kay sige tagkaos Ginoo kunuhay, sige tagsimba pero di ta muliwat niya pasabot unsa may tawagan na sa ato mga nutritionist indigestion unsa tawagan na kanang di ka kahilisan ba o wa ma-digest ba mo na sa usapag maayo usapa aron gyud ang nutrients ma-distribute sa imong lawas wa nimo usapa wa nimo gi-digest. Pero pasalamat lang punta nga naa sa uban nato nga mi-digest. Muna inig-ingon nato na ataroy pamaligya nga slat. Palit na yun. Pero nasa uban magsige lang tutok na nasad slat. Kanan ko sugay mo reklamo na nasad slat. Ang inyo nang buha unsa may tabuan na ninyo? Unsa indigestion na. Digestion. Di man ganahang mo share. Pero naagi pipila na to or daghan sad nga mo share. Mo na karon katong gipamaligya natong 5,000 ka slots na hope and opportunity na close naman to atong niaging Huybis kay hurot naman to karon ang atong total nga nahalin murag niabot yun og 5,052 slots. Lapas, sakpa. Close na sad ang atong divine power and salvation nga tag 5,180 slots man to. Pero sige pa ta og dawat og kuan kanang napa may mga pledges kuto pa man ni Oktubre. So including sa mga pledges ning abot pod ang atong halin og 190 slots. Di ba? Sa lapas gyapon. Ang pangutana, sige man gimog simba din kapalit po ni mga slots.
Dagan kay dinhi wa mo palit insa pa wa mo sa toy ka-afford oy. Duha ka buok PWD ang nakapalit sa Hope and Opportunity slots. Ang usa butang, ang usa na putlan sa iyang tiil. Nakapalit. Duha ka buok. Kamo saktos mata. Saktos tiil. Wa kapalit. Congratulations, nakapalit. Nyaharon di mo magmahay, tagaan ta mog second chance. Natay bagong mga slots. Dili na ni para sa atong parokya. Gihangyo ta sa Archdiocese, pinaagi ni Monsignor Ruben Labajo, nga mutabang niining dako nga proyekto sa atong Archdiocese, kaning Kapilinha de Fatima. Tuan ni sa San Remigio karon gitukod. Nya ila kong giapil aron mahimong chair sa fundraising. Kay 40 nilang paningkamot ani, ang budget ani 32 million. Kanabang replika ni sa kapilya sa Our Lady of Fatima dito sa Cubada area, di nagpakita ang atong mahal nga birhen. Na sila dito'y chapel nga gitawag og Kapilinha de Fatima. Unya upat ra ka replika sa tibuok kalibutan ang ilang tugutan nga muhimo. Ang pinaka-latest karon kining naa sa San Remigio for the nations in Asia. Ang napilian Philippines in Asia. Unya napilian pag yung Philippines human sa daghang deliberation sa World Apostolate of Fatima Philippines. Ang San Remigio, takop San Remigio, nagsige na nakarog construction sa 32 million nga budget. Nakalikom pa lang sila mga 5 million after almost 2 years. Nya mo naron ang gihinay-hinay dito. Nya kinisaka mga palitonon, gibalik na sa 30 million ang kuwang. Nya naron sila na dawat nga donations nga niabot mga 500,000, so na 29,500. Nya nagpatabang man sila nato, anad man ta dinhig slat-slat. Mamaligya tag 29,500 slots. Palit mo tag 1,000 kada slot. 1,000. Nya ang title aning maong slot kay mahal nga birhen man ang sentro ani, nya Archdiocesan wide man di man sa atong parokya. Ang title is Mother Mary's Healing and Deliverance. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og healing and deliverance from this pandemic. The evil of pandemic nga murag midot na tog maayo kay bisan pag sulbaron ang COVID-19 muhimo man sad siya iyang variant. Wa ma-deliverance. Nya ato kunong suwayan og ampo sa mahal nga birhen pinaagi sa pagkuot og gamayng hinabang para niining iyang kapilya nga mahimong replika sa iya didtong kapilya gyud sa Portugal, Cubada area. 1,000 per slot. Nya akong challenge mao kini. Malandong kung may mahal nga birhen, unsa may significant event nga muhatag gid mi aning 1,000. Ang nisod sa kong una-huna nga on September 8 is the birthday of Mama Mary. Sa diha pa ko Santo Rosario o diha ko sa SPFY, inignisan akong mga simbahan panahon sa birthday Mama Mary. Bisag din hitingali, magbaha ang mga bulak nga atong ihatag sa tiilan sa imahe ni Mama Mary. Magbaha ang mga bulak. Ingon ni Mama Mary, ingna sila. Ayaw na ko tagaig buwak karon. Tagailang ko 1 slot para sa Kapilinha. And I will heal the world and deliver you from the evil one. Tuo man dili. Hatag na. Ang atong ebanghelyo murag naghatag gini natog nindot kaayo nga kaning kaamguhan nga kon mudawat lang kita nga tinuod ni nindot kay atong kinabuhi. Saman mudawat mo nga tinuod ning ebanghelyo ha. Kaning giingon ni Kristo nga
makamando kas bungtod nga mobalhin nga tos laing lugar, tinuod na. Oh, hilo man lagi mo. Tinuod dili. Sige, ingna ning atong parokya ingna balhin na tos pikas. Mobalhin ka ni. Wala. Gibutangan pag niya diri sa pag-ending, makabuhat kamog bisan unsa. Sa in English ani, nothing is impossible for you. Oh, sawa na. Tuo mo na. Nga wa gyud imposible nato. Nag-anam na mo kahilom. Parihata, ako galisod sa kong tuo. Sinan ka? Pagtuo ko do nga murag lisos mustasa niya, kanang lisos mustasa gamay pa kuno nas lisos tamatis. Ambot pareha ba ka nakadakon sa lisos sinaguyla akaning mansinitas. Ay, gamay man nakay kuno nga liso. Wa ko kay baon sa nakagamyo nuna ko kita na. Unya, ingon anak kuno kagamay nga pagtuo matud pa ni Kristo, makapabalhin na kas bungtod adto sa laing lugar. Makahimo na ta bisan unsa. Ako galisod ko anak tuo kay nga naman tanawar ko ning atong tap-tap karon mutulo na ni katuig. Wa gid maayo na nahinoy daghang sanga-sanga, na nahinoy variants. Way siguro wa ka makuha sa punuan, ari ka maigo sa sanga, patay lang yapon ka. Daghang nangamatay karon na igo sa sanga sa Delta. Di ba? Way siguro usas manimba dinhi. Mana ni unya. Igo sa nga ba wakdasan. Ana. Nya ngano man ni maayo. Nga purti naman natong ampo, purti naman natong prosesyon, purti naman natong vigil, purti namang daghanang sakripisyo ang gihimo nato isip mga Katoliko. Ngadto sa mahal nga birhin, ngadto sa mga milagroso nga mga lugar, hasta hinong mga milagrosong lugar masirad-an mag-apil. Ang Simbahas Quiapo, ang Nazareno sirad-an, ang Simala sirad-an, Santo Niño sirad-an, Redemptorist sirad-an. Ana, grabiha no? Nya ingon, nothing is impossible with us or for us. Unsa man na, sakto pa ni dili. Tabangi ko ninyo. Hapit na rabata masirad konsulasyon, siradaan na, sugod. No, karong Domingo, ugma, wa sila na amurag karong tingi sugod, wa na pasudlon. Wa na mga misa, gawas. Sunod ani, San Vicente, Liluan. Lingo-lingo mo diya. Nga naman, labaw pa ta sa Santo Niño, labaw pa ta Redemptorist, sirad-ananan sa tao Oh, nya nga naman nga tulo naman ni katuig, wa na'y Ginooron. Sa una ra ning gisulti ni Kristo sa iya mga apostoles, din ani epektibo karon. Sa una ra ni. Unsa man? Inyong paminaw. Ay maning matinaw ni nato kay sige lang tagbasa ani nya. Wa din ni klaro di ay. No? Mo na ron. Ingna ko nung imong tupad. Imong tupad ba na nakasabot ka nang ipangsulting father? Ina. Nakasabot ka na. Ako bitaw si kong pamalandong ba, pag pamalandong na ko ani ganihan, nag-ingon jud ko, Lord, mura man kog mo aksyog dili mo tuo. Tagay ko no kog kuan be. Tagay ko no ko ba og kana bang igo-igo sad ba nga explanation ba? Mo na nga gipahinomdom sa Ginoo nako, nauwaw na lang sad noon ko. Nga naman, ingon mang Ginoo, baliki ra gud ng first reading kanang Deuteronomio kapitulo 6 niingon dayon si Moises, gisugo sa Ginoo si Moises ba nga nag-ingon ang Ginoo, hinomdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, tibuok nga kalag ug tibuok nga kusog.
Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo, itudlo kini sa inyong mga kabataan. Wa man ko'y bata. Hisguti kini, tanawa ha? Kung anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag, ibugkos kini sa inyong inyong mga kamot, o sa inyong nga ingon nga ilhanan, o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Grabiha des Ginoo, no? Ang iyang gi-emphasize di ay kanig yung higugmao na to ang Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing, tibuok hunahuna, tibuok kusog nga gipunan ning Kristo sa tibuok ninyong kalag. Naa pa ba ni nato karon? Naa pa ni? Wa na. Kamo mga ginikanan, naghisgot mo anis inyong mga anak. Ang inyong gihisgutan, unsay imong gi-answers module? Mo eskwela ba ka? Unsang kursuha imong kwaon? Ayaw sag panguyab ha? Panglimpyo, panghugas, ana, ay pagtinapulan, ay pagbinuang diha, ay pagpagahian ng imong ayaw pagsigig dagandagan, ay pagsigsagit-sagit, ayaw nig pangguba. Mao na atong gipangtudlo, pero why gatudlo kay ros mga anak? Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong hunahuna, tibuok mong kusog. Wa na kay naron. Hasta pari, wa mo tudlo ana sa Kristan. Ang gitudloin os pari, dong ayuhag bagting ha. Mutingog gani na, patay jud kanako, wa na timing. Mo nang sa Kristan magunit sa bagting, magkurog na lang nun, hangtod na lang nun, magtingog-tingog na lang noong bagting. Wa sa na nako gisultis mga lektor, ngako nun, unsay kalainan sa period og sa kama. Mao gina. Kurog-kurog na sila sa period og sa kama, kita. Muna ang problema di ay ni anato kay ngano man ato manggikalimtan ang atong paghigugmas Ginoo. Niingon baya si Kristo, higugma ang Dios labaw sa tanan, una pa higugmaon ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Ang ato nabaliman, higugma ang kaugalingon usa pang isig katao, pakapin ang Ginoo. Muna inigabot na sa panahon nga di na gyud makaya ang atong mga kanang kumbati na tos kinabuhi ba, moingon ita, Ginoo na lang yun, Ginoo na lang gyud akong paglaom ani, human naman ako buhata ang tanan. So self yun, di agita mo kuan sa self. Anay gasigig text nako, Pader, iampo taong kus Ginoo, purti nagyong putusan akos utang. Pader, naa man jud kay dako dakong kolekta diha, sige makag-announce, tagai in taong ko ana, wa jud ko mo reply. Imo pa ning kuhaan mo na ginhawang tigom na to ani. Kamu di ay, kanang inyong tinigom di, inyo din ang ihatag di ay. Moingon ko, unya usan mo lang ako. Self good, self. Imbis nga ang self mo ikatapusan, mauna nun atong giuna. Bisan ka na mga banag asawa, naamagin mo anang panaad nga kasakit og sa kalipay, pero ang asawa mo, ngigagod kansin ako, no? Sige siyang inom dito, di ako diri kasi trabaho, buang banahan na, biyaan ko ng buang-buang mo. Self. Moingon sa dang banang, kadang asawa ha, napisag kung saan na to explain, di gyud mo to, luod lang naong ng buang-buang, ilisan ko nagsilingan, tatago ka to silingan. Makonsumisyon ko ana, masuffocated ko ana. Matod pas Tagalog, sinasakal na ako. Istoryahin. Pare sa din sa ngigagod ka ng parokya ha, kulikta di kabuhig pare, biya ko Self ba? Self. Mabitan na hasta sa cellphone, selfie gihapon. Hasta mga tiguang karon nako, sige pa picture tayo sa dili pa dir, selfie lang nako. Naong bay kurog-kurog ng kamo, selfie lang gihapon. Nako nya mo blur da kay gakurog man sa ako man sa ning gi-timer. Nasa ba? Ngita gyud paagi kay maka-selfie. Ang self yun. Mao na mahimo na kitang selfish, self-centered, self-righteous. Di natakabuntog og COVID. Nga naman, anhin na tamutuo sa atong kaugalingon. Parihan na ta na mga athletes nga dayog pukpuks dughan. Ana dayon? Ako na ni. Ana, makadaog gani.
Ana gyud kay ako na ni. Ana. Di ba? Ayaw mo ana oy. Ina na imong tupad. Imong tupad ba ina? Kisa may imong gihugma, Ginoo o imong kaugalingon. Ina na siya. Nya igabutin sa inyong balay, ingna to itong nanghigda pa dito, katungo pa kabangon kay pating hubuga. Na kisa imong gihigugma, Ginoo o imong kaugalingon. Ana. Kita mayroon ba kita I love God. Pero inigingos Ginoo nga ay na mo pangiskis kilay, ay na mo pa colors book no matiguang sa to ana Lord oy. Reklamo din, gamay ra kay nang butanga. Labaw naging ay mo palaygit, ay mo inom ana mga pills, ayaw mo pag-abortion. Samot na gina. Di na takatuman. Napadyugingos Ginoo, ayaw mo pangangkon bisan unsa. I-share na sa inyong mga silingan. Parte na itong igihana na itong kural ka ng mga utlanan, magkinihaay na manggani. Nya, maayo tas COVID na. Mauna. Ang rason di ay, wa mausab ang gahoms Ginoo, wa mausab ang iyang gugma nato, wa mausab ang iyang pag-amping nato, ang nausab karon kita, kay naa na ta ni salig ni anang cellphone ni anang ato mga scientific nga mga inventions and innovations in life nga hasta ang mga gender, hasta ang atong lawas pangusbo na ang lawas sa babae ilisa nag genital organ sa laki ni ang laki sad mo ilis pud ngadto sa babae magtipo na isip banag asawa ang puro babae puro laki giguba nato ang atong gitawag og kinaiyahan nga gi-designs Ginoo og tungod aning atong pagguba sa atong kaugalingon aron lang gyud ta matagbaw sa atong pagkalaog, pagkaulagan og pagkaambisyoso giguba nato hasta ang atong kalibutan. Ang hangin di na safety, polluted na, ang tubig di na safety, di na nato mainom, labi na gyud ang naas mga sapa kanang gatubod nga tubig sa sapa di na mainom kay ato nang gibutangan anang naang hugaw sa mga kahayupan na atong gibuhi aron ta makakwarta para sa kaugalingon. Bahala nagmusakit ng inyong ilong diya mga silingan hanggap ana mga baho sa akong binuhi makakwarta ko ani panginabuhi ko ni. Bahala nagmaglison mog agi anang dan naninda ko din hiskilid sa dan. Bahala na mudag matraffic mo magkabanggaay mo diha basta kinabuhi ni nako. Ako ni ay kog hilabti mag-iningon ganita ana din agid ta makatagamtam sa gahom sa Ginoo nga kadiyot ra kaayo maayo ang atong mga sakit. Tanawa gud giduol niya lang ni Kristo ang kadtong gipatulon unsa man hitabo pag ingong Kristo yawa pahawa diha naayo dayon ang patulon ang yawa may gahatag ani mga sakit. Usahay ra ba pasanginlan pag natong Ginoo di paigo nga di nato siya paminawon pasanginlan pag Ginoo nganong gitagaan man taong kunimo aning sakita Ginoo igahatag na kanang na-cancer kas imong uterus sa imong ovary kanang imong mayumang purti ng dagkua ang Ginoo mo'y naghatag na tubag ang yawa yang ano nakahatag mangyawa gidawat man imong yawa sige kag inom og mga chemicals kada mga chemicals para papugong sa anak kanang paggamit anang kondom kanang kondom naabya na siya kaugalingong chemical nga imo nang isod sa imong lawas patay ka diha kanang pagpasuksok anang ayude wa din ay epekto di ay kaning among sigig inom ra basag ko niya dayog ingon nga nganong liburot ning akong atay ana kana din di nakakalakaw ngano man Ginoo di naman ko kalakaw kusog naman kanya sakit naman kanya akong arthritis kana din sige kaon nimo anang na ang mga pagkaon nga pa-arthritis nganong akong diabetes Lord nganong na kidney failure ko kana din sige nimo ginom anang tamis pirtir ba sa nako mo inom ana di ba nya ang Ginoo atong pasanginlan ang Ginoo naa man siya bala di man gud ta motuos Ginoo god ang atong gituhan ato man kaugalingon nyag ma-failure na ang tanan atong gibuhat una pa ta Ginoo
dangop na gyud ko nimo. Makamilagro yung ka, Lord. I know that nothing is impossible with your power. Yung Ginoo sa una, karon ni grabe naman ang imong kwan. Nya masinupakon man sad ka. See you soon na lang. Pagbasol na lang diha, see you soon. Ana na lang. Mo nakita karon kasagaran nato, ang isultis Ginoo nato, murag di na kanako ayohon, see you soon. Ari na lang ta diri sa langit. Mo na naadtos langit, magsige na lang tag-ingon, gihigugma ko ikaw Ginoo. Asa to? Gihigugma ko ikaw o Ginoo, akong kusog. Ang ato na lang kusogan og di na gid madadin kay di na gid ta kalakaw. Nya, di wa na gid tay kusog nga mo papahawa aning COVID. Ato na lang ingnon, ikaw ang akong kusog sa pagbiyahe padong sa langit. Sugda nato karon ang pag-surrender totally sa Ginoo. Ingnon nato siya, Lord, ikaw na'y tag-iya sa akong hunahuna. Din ako magsigunahunag kwarta kung dili ikay musugo nako. Din ako magsigunahuna unsaon ni nako pagpakural ang akong mga balay o kaning mga agianan kani akong yuta basta di ka magsugo nako. Ikaw na'y tag-iya sa akong kasing-kasing. Din ako magsigig dumot aning akong silingan tungod lang kay pasakitan ko kining akong bayaw, kining akong umagad, kining akong ugangan nga lami kayong hiluan. Di na nako hunahunaon ron. Kining akong igsuon nga dugay na kay ming wa magtingog tungod lagi atong kabahinanan sa namatay na mong ginikanan, ako na ning wagtangon. Nduta no? O kining akong kusog, kining akong kamot, gamiton ko na ni pag-alagad sa akong isig katao, dili sa pagpanghapak, pagpangusi ani akong mga anak, pagpanglatos. Gi-emphasize gyud ni Moises, gi-emphasize sa Ginoo pinaagi ni Moises ang importante kayong butang at timan-an sa mga Israelita. Giingnan sila nga kamo sa tibuok kalibutan nga hinimos Ginoo ang tanang tao, ang Ginoo may naghimo, pero kamo gipili sa Ginoo, gi-special gyud mo tungod sa inyong mga katigulangan. Pero ang warning, kinahanglan magsunod gyud mo sa akong mga sugo. Tumana gid ninyo ang tanan nga akong sugo. Kining sugo sa Ginoo, unsa man, lisod o sayon tumanon? Kamo ba? Kamong mga paano? Kamo bro ni Adin ba? Nanimba? Unsa man inyong paminaw sugos Ginoo? Lisod o sayon tumanon? Kinsay mo ingong lisod, taas kamot. Kamo ingong bang lisod ba? Lisod. Unsa man mo nga? Kinsa may mo ingong sayon, taas kamot. Unsam de mong klasihas tao de, wa mo kibawag unsay lisod, unsay sayon. Ang tubag gid nato kasagaran portig yung lisura tumanon sa sugo sa Ginoo. Mao na nga makaingon sa ta kung ang Ginoo mamugos gyud nga tumanon ang iyang sugo, murag way malangit nato kay porting lisura. Pero ambot og tinuod ba gyud kang lisod? Sa inyong paminaw, hay may lisod tumanon ang sugo sa kalibutan o ang sugo sa Ginoo? Pananglitan ang Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin sa kabos. Ang kalibutan nagsugo pagdato. Hay may lisod ana buhaton? Ang pagdato o ang pagsalikway sa imong kabtangan? Hay may sayon buhaton? Huy, tubag mo karon porting sayonas pagsalikway, imo lang ang biyaan imong balay, hurot na. Pero magdato ka, pastila nimong tigom sa kwarta, trabaho, wanay hapitog. Sige pag yung basta portig yung kapuya. Mas stress ko ka. Mo kalibutan karon na stress. Kaya sige mang sunod sa sugos Ginoo. Hay may sayon tumanon. Sugos Ginoo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ang kalibutan mo ingon sukol gyud ay padaog. Hay may lisod ana.
Ikaw asawa, sukol jud kasi imong bana tinda ko aglawas, igsukmag niya nimo, sukol sa kaniya. Nya, makabuntog kaniyang dako na kayo. Lisod kanang pagsukol, ting lisura. Pero moingon ka nga pasagpa lang pikas, sayon ra gyud kayo kay di am sa kay pikas naong. Nya saman, sayo na o lisod. Di gyapon mo to. Ang sugos Ginoo iyang ipamugos kay ngano man sayon kay buhaton ug unsa may nakapasayon tungod kay ang Ginoo mismo maoy mutabang nato pananglitan pagbayad og buhis dito sa templo kanini as atong ebanghelyo wa man sila kwarta pero ningon si Jesus mubayad ta ingos Pedro unsa man pagbayad siya ngadto lang sa linaw or sa lake pamasol dito niya ang unang isda nga motukob sa imong pasol bitara niya ukbang baba na anay kwarta ana niya paghimo anang Pedro na kisa may ga provide atong kwarta ang Ginoo pero si Pedro pay nangita pila ka bukisda iyang anaon mahuman na lang siya tibok adlaw ambot pila ka bukisda nga nagtangag og kwarta porting lisura tingali pero ang Ginoo ana man pero ng Brad Loloy ako ingnon Brad bayari ang tanan atong bayronon dinhi kani mga yuta o kaning atong building tukoronon nga worth nag mga 50 million ikay gasto ana ingos Brad Loloy buang ra sige kog simba diri nya imo patang hasol-hasolon putin na magin akong hagua diri tabang aning kuan parokya imo patang usam na imo silot ana siya pero gingnon ako siya Brad di ay 60 million gastoa ani ang 50 million para pagpatukod sa tanan nato dinhing mga proyekto sugot ka Brad sugot kayo nya ni ko man imong tukod imo na ng 10 million sugot ka kasayon na di ba mo ana gina ang problema kay wa kita million mo na ang Ginoo pag-ingon niya higugmaay mong kaaway tagaan din kaniya gugma para anang kaaway siya'y muhatag dili kita ba nga to igo ratang mutuman unsay iyang isugo pero ang musupply sa capacity aron mabuhat na nato siya anang litaron mo ingon siya ayaw mo paglimit sa pagpanganak ha bisan og 15 kabuk anak 20 kabuk anak panganak lang patay masang matris na kuan na pa dir ingon ang kuan unsay akong ibuhi ingon Ginoo suguon ti ka nga manganak mo 20 kabuk tagaan ti kag budget para sa 100 kabuk anak dako kay kag sobra ang budget nga kong ihatag unsa man para sa 100 ka anak nya 15 ra akong gipangayo na pila may sobra nimo sunan ka na 85 o ibutang naturog ang budget ana tag million so 15 million ang budget para sa 15 kabuk anak naani mo ang 85 million og mo nay sikreto nga wa ta kasakop kay ang ato ding hunahunaon ang ato mang kapasidad apa gud karon god giingnan ta sa gihangyo ta sa Archdiocese tabangi mi ani among 29,500,000 nga kuas kapilin habi may magyud ka mo solicit pa dir ikay akong himuong chairman ingos Monsignor Ruben nya ako man ang superior sa akong pagkapari mga amon anak ko sila Bishop Palma si kuan kinsa man kung mobalibad inigbalibad na ko mo ingon dahil nas mo si Ruben patay kang buhanga ka libad ka na ko so ang ako rin yung gitubag uban sa gugma o pagpaubos sige nyor pero akong nauna naku ka sa dani pero diin man ang akong pagsalig ningon sa ko nga basta na Ginoo nyor sayon na kay na napagyud ang mahal nga birhen sayon na kay na nga naman unsa may sakit sa akong dughan nga igo ra man kong mo announce dinhi naatay tag 1,000 nga
sa to Mother Mary's Healing and Deliverance Slot. Ana nya ato ning gamiton para sa pagtukod sa kapilinha nga mo'y replika sa kapilya dito sa Fatima, Portugal. Project ni sa Archdiocese. Nangulo ani si Archbishop Palma, kinuyugan nilang Monsignor Ruben, Father Lindon, Monsignor Roger Puentes o uban pang mga pari. Nya ako gi-appoint ko nga mo facilitate sa pagtigom og mga donations. Nya kamong akong mga parishioners dinhi og online, hala donate mo tag 1,000 lang. Kanus amang ending ani labing dugay September 8. Usa ra ka buwan. No. Nya problema din na. Usa ka buwan 29 million makuha na nato. Na di makuha og kitang tanan muhatag ta ngadto ni Mama Mary. Nya unsa man ni siya tumong muhatag ta niya birthday gift ni Mama Mary karong September 8. Atong ipakita niya ang atong dakong gugma nga kitang tanan nga nagdebosyon niya tibuok kalibutan manghatag ta niya sugda na natog tigom karong adlaw. Di ba? Uy, pagsulti na ko gahapon naa dayoy nang hatag. Pila na atong halin nahalina na taog 11 slots niya kaya 11 slots. So ang 29,500 slots karon di na 29,500, 29,489 slots na lang. Gagamaya sa dana pa diri 11 nya 29,000. Onya ron ini kaugma ani og mahimo na onya ning 10,000 sunan kag magdungan og remit ning tibuok natong parokya og ang tibuok nga mga online parishioner magdungan og remit. Kadaghan ani nila sobra na magani 100,000 bungo lang uban nang sang tog sulti ba nanasad. Sige ma-forfeit ginang inyong kansa unya pa dir og muhatag ko ana unsaon naman lang nga pobre man ko tinuod na higugma kong Mama Mary pero unsaon naman lang ning akong kahimtang wa mo koy kapalit bugas gusto kita ko muhatag og naay mo text na ko ana ako ding nun hatag sa unsa pa may akong ipalit og bugas ingnas Mama Mary nganon kana na lang yung bugas mo ikuha kana na lang di mahatag ni Mama Mary kanang bugas ikaw niya ang ipa-eskwela sa kumang anak kana na lang yung ikuha kagamay ana matod pagani ni Moises timan ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga ni adinhi siya'y nagbuhat kagamay ra nang sus ikumpara na nimong para bugas para tuition kagamay ra na ikumparar sa pagbuhat sa Ginoo sa universo pila kay precious adlaw aron makapalit ta ba o makahimo ta magtigom tag kwarta para makahimo tag adlaw usa lang kabuk adlaw nya naa man ay gitawag nila sa science og solar system naa may galibot ana nga mga planeta para sa ato pila ni kabuk planeta ang galibot sa usa ka adlaw daghan kanang kada planeta pila presyo ana ay lang usa kanang gisod ang gisod diha ba ay lang usa kanang mga bato mga tubig mga tao mga kahoy ay lang usa na ikwenta ang kana lang usang ingon ana porma lang usa di ta kapalit oy pero gihimo nas Ginoo sa iyang gahom o grasya. Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, hinumdumi ninyo ang mga makalilisang nga buhat sa Ginoo para ninyo. Hinumdumi. Bisag ikaw karon, ingka di lang kumudunit pa dir kay ako niyang pagkaon. Sige, tistingi ko no hunahuna, makabayad ka sa hangin nga imong gihanggap karon. Makabayad ka nang imo karong kusog kanang blood circulation sa imong lawas mo hinungdan nakasimba ka karon makabayad ka ana tungod as pagdinao nimo anang pagdonate. Una gabi pag-ingon sad ni Sister Nara pader di ana imong stipend pila may imong i-donate sa kapilin ha ani pader nako i-apil masag kuaning Nara hinoon pero donate man gani ko dinis atong parokya mao gyapon ako gyapong stipend ako gyapong gi-donate
diri sa atong kuan. Nakapil ko ani gamay, di lang ko mosultig pila, secret. Pero ako sa ding panaad nga kada sad semana muhatag sa gyud ko kutob sa akong maabot. Human akong didak sa tanan nga mga angay sa nakong hatagan. Nga mo ending ang akong semana nga empty-handed ko. Nga wa ko'y akong personal nga kwarta. Ako sa nang idonate. Di lang ko musultig pila. Pero di gina mo minos sa napu kaslats kada buwan ang akong mahatag sa dani. O di, og maabot sa na, siya aros di ko tagaag healing and deliverance, Ginoo. Nga naman kamo, wa mo makinahanglag healing? Nanglan. Di na mabayrag kwarta. Deliverance. Ano bang yawa nga magsigig balik-balik na to ba? Nga mo hinungdan ang inyong sala, nga gasigi na lag balik-balik. Mukumpisal mo karon, taud-tauran, balik na sad. Nakapangninghag ko pader, nakapamalikas ko. Ayaw na ha, o pader din agyod pader. Pag abot pa lang dito sa kuan, ni agi ang bana gaagbay o kapit. Ang animal. Maupay pagkumpisal. Tana, dali kayong matintal. Nga naman, tungod kay why deliverance? Wa ma-deliverance ang imong kaugalingon. Dako nang hilak-hilak juga sus Ginoo in taon din adjud ko magdinaw kay mo gani hinungdang nagkagubot mi karon din adjud ko magdinaw Lord. Mampisal din ka diri pader daw kay kustanan ana ay na pagdinaw ha panghatag na o mao gyud pader kay nagubot gyud meron ani pader tungod aning among pag-ilog aning mga butang nga kalibutanon ra gyud ana pag-abot ito sa balay diha bitay kawatan pangawaton ang butang nya silingan na sang kawat katong adik estanan ala na suko na sa kawatan nya dili din na siya yawa na kinahanglan mo ta nag-deliverance nya ako sa doon sa akong paboritong sala magsigbalik-balik tanawa akong naong secret. Pero ako sa ning ikuas Ginoo, ako sa ning siyang ihangyo pinaaging Mama Mary, Mother Mary, muhatag ko aning para sa kapilinha. Tagain taon kog healing and deliverance. Kay di gini na ko makaya, pero milaom ko nga pinaagi aning akong pagtampo aning imong project, makahatag sa din ako tingali, di tingali kompleto pero masig dako-dako nga healing and deliverance sa akong pagkatao o sa akong espirituhanon nga mga struggles aning kinabuhian. Ana, mo ni atong purpose, mo ni atong birthday gift ni Mama Mary. Nya give antique man is Mama Mary, nighatag na to muram sa ni sa Kristo, muhatag kaniyag 1 piso, baslan man kaniyag 100. Ana, dili ni siya ingon nga ulo-ulo ni nato, kamatuoran kining gisultis Ginoo para sa mga tao nga nagtuman sa iyang mga balaod, para sa mga tao nga mapaubsanong nagtuman nga way kondisyon sa iyang mga pulong. Ato na nang lookout, di na nato masulti bisan kinsa. So inaot unta kani nga maong sikrito sa grasya ato ning himuon haron nga si Kristo nga kanunay nga higugma nato mulihok yod sa atong kinabuhi. Si Kristo nagsugo nga musunod gyud ta niya. Nya kamo ganahan mong musunod ni Kristo? Nya ang usas mga nindot kayong sundo ni Kristo ang iyang yung martyrdom. Kay mo magina ang iyang pinaka-highlight sa iyang kinabuhi dinhi nga nahimo gid siyang manluluwas ang pagkamartir. Nya kamo sugot mo nga imartir mo. Putlas liog, batuon hangtod mamatay, hiwa-hiwaon ang lawas, or aslon, parihan ni San Lorenzo. Sugot mo ana? Ito na, nitutok na. ayaw lang sana padiroy. Ana, kuwang, why klaro ning inyong sunod. Gitawag na siya sunod-sunod. Nga naman, kini magong atong lawas ba mangita gini unsay komportable, unsay lami. Mo na gipangita sa lawas, komportable nya lami. Mo ginay number 1 atong gipangita. Nya usahay ang Ginoo pugso nato siya nga mohatag sa comfort ug sa pleasure nga atong gikinahanglan.
Mao na usay mo simba ta aron dili ta masakit, kay kun masakit na ta way ayo, dili komportable. Mosimba ta aron mangayog kwarta, aron makapalit ta sa tanang lami nga atong gustong kanon. Na gani uban, mosimba pero nagpuyo-puyo, mosimba pero nagsigig kabit-kabit. Nga naman sa lami man pader. Nya katungdanan man ang pagsimba, pero di lang kumubiya ani kay lami man. Mao na siya. Usahay inaana ta. Og dili man pirmi. Mao na inigingon, gusto mong mamartir? Ayaw lang na. Naanad batas palami. Ana, wa man ilami, martyrdom, ang tamparuson kag maayo hangtod ka matay, kulatahon kag maayo. Sakit kay na. Pero dunay mga gitawag natog martyrdom nga way paagasay dugo. Gitawag ni siya og bloodless martyrdom. Naaman say bloody martyrdom. Ang giagian ni Jesus bloody, kana bang muagas imong dugo. Ang naagian nilang Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, bloody martyrdom ng ila. Pero kuyog ni Jesus ang usa ka martir nga wa mo paagas og dugo. Kinsa man? Kinsa man tong kuyog ni Jesus sa iyang martyrdom nga wa gyud mo buwag niya? Ang mahal nga Birhen Maria. Si Mama Mary usa sad ka martir, pero ang iyang martyrdom gitawag og bloodless. Way dugo nga miagas, pero ang iyang kasing-kasing mao'y gihiwa-hiwa. Unsa man na kana bang andam tang masakitan aron di lang ta makasala, kana mo'y pinakanindot. Si Mama Mary nagtan-aw siyang anak gikulatag maayo, nindot gyud to kayong isuko. Kamo inyong anak atubangan ninyo kulatahon sa inyong silingan o sa inyong bation, suko mo o dili? Ito ba imong bana kulatahon sa inyong silingan, masuko ka dili? Basig ba ka patya basig imo nang patiwasan. Depende sa tao. Kung ang tao imong gimahal unya pasakitan, nya gatan-aw ka, dili ikay gidapatan, pero sakit ka imong bation kay ang imo man kasing-kasing mo'y maigo. Mao na say tawag og martyrdom. Pero ko na nako pare, ma-inlove ko sa kababae. Nya maingon dayon, pader, magtipo na lang ta, mag-sex ta, ana. Nya maingon jud ko, sala man gid ni, sala gini. Ana, adi lang yun ko. Sakit oy. Kaya moingon man ang kasing-kasing, nanghihinayang. Nanghihinayang ba? Sus, mauna kita to pa der. Tilaw na kita ka ato. Oy, di lang yun. Inanagod. Parehara sa gunas mga government officials na akay panginahanglan kay ang imong balay gamay kaayo wa pa jud kay yuta, pero ikay treasurera or treasurer, ikay tigpirma, ikay tig-release sa mga budget. Unsa man, mangurakot o dili? Og mingon ka dili, perting luoyan nimo. Kay pila ra gyud sweldo nimo? Di ba? Mo na mahibong ta usahay daghang government officials or mga nagserbisyos gobyerno nga na-involve sa kwarta, purting mga nindutag balay. Mahibong lang ta ba? Ngano man nga minindot man? Siya parihasas pare. Nanong ninindot maning balay pare nga wa man ta ni sweldo. Secret. Gracias Ginoo. Amon tawag ana gracia. Ana gracia. Mao na siya. Anya kamo karon dinhi. Unsa may inyong gusto nga mahitabo? Mamartir mo liwat ni Kristo o mamartir liwat ni Maria? Kinsa mang martyrdom inyong sundon, kang Hesus o kang Maria? Pili. Was duha. None of the above. Adi ta kasod og langit. Kanira man yung duha mo'y makapasod atog langit. Mo na unsa may buhaton aron maliwatan ni Maria, di lang ta maliwat ni Hesus. Pero kani si San Lorenzo gibuhat niyang duha. Unsa may una niyang gibuhat?
ang pagpanghatag. Matud pa sa atong unang pagbasa, manghatag nga malipayon. Mao na gitawag ni San Pablo og pagtanom. Ang nagtanom og daghan muani og daghan. Ang nagtanom og jutay muani og jutay. Pasabot ang pagpanghatag. Kini si San Lorenzo, dikon man siya, diakono, kanang dikon magserbisyo man na sa pari o sa obispo. So nagserbisyo siya sa obispo sa Roma, ang atong Santo Papa kato si Pope Sixto II. Sa 7 ka deacons nga nagserbisyo dito Santo Papa, siya mo ina-assign sa pag-distribute sa mga bahandi sa simbahan nga tuas Roma, to keep and to distribute the wealth of the church. Nya kay nagduda man tong mga kaaway sa pagtuo sa una nga dato kayo ang simbahan, mao tong gisung sila, murag gitulis ba nya kay di man makahatag ang Santo Papa sa gipangayo, gipatay. Pagsunod nahibaw-an man nga si Lorenzo maoy pinialan, murag treasurer, siya mo'y gipugos og patugan og pagpatudlo, hain gyud gitaguan ang mga diamonds og bulawan, mga wealth sa simbahan. O gidaan ni Lorenzo ang mga kaaway niya ngadto sa silong underground hall sa simbahan. Og didto nagkatag ang mga masakiton, ang mga buta, ang mga bungol, mga bakol, mga sanlahon, ang mga biyuda nawa na intaw mga kwarta, ang mga gipang-abandon nga mga bata mo'y iyang gipakita. Siya kini mao ni ang wealth sa simbahan. Ni adin hinako gihatag ang bahandi sa simbahan. Naa diha ang mga bulawan og diamonds, kay iyang gipamaligya ang mga bulawan og diamonds og naaman ang halin iyang gipanghatag aning mga tao nga iyang giatiman. Purting sukoa sa kadtong opisyal sa mga sundaong ni atake nila. Mo tong giasal siyang buhi, siya buang-buang ka, himo ming ilad-ilaron. Isa wa ko mangilad oy. Niya man din hinam ugod gigasto ang tadan. Aslon bita siyang buhi. Pero samtang giasal siya, gihubuan siya no. Nya gihigot ang iyang kamot sa kanang murag kuros ba, iyang kamot og tiil. Murag barbecuehon gud anaon siya to. Dako kayo nga kanang kanang barbecuehanan, gitawag mong tingali na siya sana gridiron. Sige siya, gihayang man siya gihayang man siya pagka sugba, di makakanta pa siya. Sige siya kanta og mga salmo. Amboting atong singer og aslo ni mo kanta pa ba ni? Kani atong singer ba? O ganing atong salmista. Ambot mo kanta pa ba kani siya salmo kun aslo na ni siya? Pero si Lorenzo, sige kanta. Mga salmo, aleluya, mga praises sa Ginoo. Unya kay ang nag-asal niya, nalingaw kung sa gibuhat dito, nabiyaan man siya dito, na may nag-atiman niya tuyok-tuyok, paminaw niya perti namang lutua sa iyang likod. Ni joke pag siya, ay Brad, balihan ako Brad, kay murag luto na kayong luyo Brad. Itong gibali sa siya. Niya na-quote gini nga maong statement, baliha ko kay well done na ang akong likod. Nang luto na. Nagibali sa siya. To patay siya. Mo nang joke niya. Ako bitaw naaman sa mo criticize na ako. Sa ikaw ba pader ba? Magmisa ka. Bisag misas patay. Magsigig pangatawa. Ngano magsigig magkag-joke-joke? Nga di man na maayo. Nako, secret. O wa mo makauyon din. Kamatay mo. Ikamatay ninyo, so ayan ta mo gwali, di ba mo magkatawa di asod sa lungod, hihihi, ang ana ko mana. Main na mga tawa ta, grabe ta tong ga-deliverance ko og kanibang mga gipangyawaan ko no to ba, itong mga bata bitaw to sa sudlon, dito sa katong na nayawaan nga nanggahi, mga 7-8 ka buok, apil pang maestra. Kung saod kanina kong yawa no nga di man ko kamao aning deliverance, di man ko kamao ng deliverance, kung ko mag-specialize ana
Nako pastilag mo tabok ning yawa hino ako nanoy mugahi ani. Nako basa kog Bible. Pag human akong basag Bible about anang gugma ba kanang John chapter 15. Pag ako ang punuan sa paras niya, gugma ana. Ako din gi-explain ang gugma. Nako nang mahigugma di gina mahadlok. Malipayon ginang mahigugma. Nya kamo nahigugma mo usag-usa. Tutok lang na ako bab. Labi na tong unang napusis, siga kay matab. Ang kaning crucifix gikumot kana bang plastic ba? Nangakuan gud, nangalukot gud, kusgan kayo. Kuptan og tulo ka tawo ba? Laki. Babae to siya. Dihas ako jung gipadulan. Kani di mo isinugdanan di ay. Nanakod nga to sa uban. Sige kong explain. Gugma pa siyaw-siyaw ko ba? So nadugay niingon man to katong gikuptan bang ligon kay ba? Niingon hihihi. Ano ni katawa? Nako na ang naong ay ni katawa dai. Na in love sa siguro ni. Nakuha ka man tukangi. Katawa siya na nako. Klaro anang naong nimo buangon ka eh. Katawa sa mayo paguman. Wana man kuan sila tanan. Nalingaw na sila. Sige na mig pangatawa. Explain ko akong experience katong akong uyab-uyab sa una tos ang akong struggles katawa na sila mayo. Sige na mig pangatawa sa tatong mga ginikanan. Paguman nawa na. Nako na manganta tag Our Father na. Nganta mig Our Father kinuptanay tas kamot paghuman kanta tag Power of Love duula ng mga tao nga murag kontra nimo nya pangayog pasaylo nya gaksa siya ginaksa na sila dito wa gini gakos nako hadlok ting ito mo to paghuman lakaw ko ambot nibalik ba tong yawa paghuman wala naman sila yawa, wala naman sila manggahi. Nangalingaw pa, paglakaw, sige, pagpangatawa, buwang nga, gining pader. Pader, nag-arin ako ha. May bahala mo si yawa diya, anton ko. Unsa maning kalipay nga gihatag ni San Lorenzo, gipakita niya. Ang kalipay nga naas kasing-kasing, nga dili maapektuhan sa kasakit sa lawas. Kaya kining atong lawas lumalabay. Pero kung ang imong kalipay naas imong kasing-kasing, bisan pagbunugon ang imong lawas, di gyud to matandog ang imong kalipay. Pero kung lawas nun kaita, ang ato ra yung lawas atong giatiman, matud pa ni Hesus, ang nagmahal siyang kaugalingon, kawad-an niini. Kaya unsa man ang kinabuhi nga tinud-anay, ang kinabuhi sa kalipay, dili ng kinabuhi nga seryoso kay ka. Buhi ka mura kag patay. Nabang seryoso kay ba? Nagmisa bitaw kong mga madre. Nya bag-o pa man to silang kailan ako. So seryoso hagid. Nana kay ba? Di ga joke-joke ko. Di gyud mo katawa pero ang mga batan-on dito sa loyo nga mga madre magsigig. Nana ba? Mingaw man kay sila, mingaw kayo. Mo katawa ang mga superior sa dire skill. Ako paita sa daan. Unya kay kuan man to, retreat man to, 5 ka adlaw, di sa to pa 5 ka adlaw ko magmisa nila ako paita sa daan mga naong ani ako misahan 5 ka adlaw. Ang mga batan-on mo action jud katawa, makalitan mo katawa. Anaon man di. Nakumura man sila mga patay din di man mo katawa. Pag ikaduhang adlaw, maugya po na kong wali. Katong pinaka tiguang nga istrikta kay anak mo ana naman pinugnan kay ba anak kay nakaarang na ni pahiyom nang kuan gulang pag ikalimang adlaw basta kusugan ang mga tawa katong tiguang mo kusugay mo katawa pag dayon na akong lakaw nang hatag man sila mga card kadto ra gid siya iniingon I love you very much Father. The first time that I love a person because I see in you the presence of God. Nawa gyud ang akong tanang stress. Porti na gyud nako rong lipaya. Nya magsige na siya text nako. Hihihi. Nako kamao sa din mo hihihi din tiguang. Ambot namatay naman kuno turon. May she rest in peace. Nagkasuod gyud mi adtog maayo nga mura siya akong inahan ba nga. Nya pasiaw sa siya maayo. Si Aom dito siya, ila lang yung disiplina na ayaw pagkatawa panahon sa misa. Ay, yung katawa kay ngilad na. Mo to yung siya.
Ano niya ba? Pagkadugayan niya nga, amay mo din katawa. Katawa sa siya. Katawa sa ko. Di ba na to siya yawa. Kaya na kung makapakusmod sa tong naong ang yawa man na. Ang Ginoo malipayon man. Ang Ginoo kalipay man. Naaday malipay nga di mo katawa. Napainmingon ako. Padir, nganong mamakpak mo des misa? Naku naaday malipay nga di mo pakpak. Pakpak mangita ng Miss Universe nga hapit way sinina. Ato maganing pakpakan kana pa bang pari nga sakto si Nina. Pakpak makita ng mga politicians nga mudaog, yes, daog ana kana pa bang pagpresentar sa pulong sa Ginoo nga madaugon kaayo batok sa yawa dinis kalibutan, do na pa bay champion nga labaw pa ana ang pagdaog sa Ginoo batok sa sala, di ka makapakpak ana. Oy, di man mo pakpak kuno kay unliturgical. Nako, maghimo taglaing liturgy. Depende man ni siya sa gitawag nato og expression sa imong faith o sa imong closeness to God. Di ko motuo nga si Kristo masuko to kung mupakpak ang mga apostoles sa dihang nidaghan ang pagkaon niya paghipos nila nakahipos og 12 ka bukag. Yes, Lord. Di mo gusto op ay pakpak nilad na. Di oy, pakpak na kinindot kani. Di ko mutuo nga wa mamakpak ang Israelita sa dihang nakalabang sila sa dagat nga pula unya nangamatay ang tanan nilang kaaway. Di ko mutuo nga ningon to. Hala kanindot ana. Di oy, yes Lord. Yes Lord. Mo na ang mga salmo ningon, praise the Lord with all your might, with all your heart. Clap your hands, sounds the cymbals. Praise Him with dancing and lyre and harp and tambourines. Express your joy. Uy, ganahan ka. Ayaw. Si St. Lawrence, bisag giihaw na siya, nakajok-jok pa. O nga naman, puno sa kalipay ang iyang kasing-kasing. Kanabit ang daghang ng donate na to karon sa atong namalit sa atong slots. Unsa may result, unsa may ilang rason, malipay jud ko pa dir maminaw na imong wali na wa gid akong stress panahon aning pandemic nako nindot kay mamatay kang mag-smile. Di ba? Kanindot ana mamatay kang mag-smile kaysa magkusmod imong naong mo na mo donate ko father kay nalipay gyud ko. Kamo nalipay mo na itong misa? Ni donate na mo. Wa pa. Na ang ato ganing halin gahapon 11 ra man to atong halin oy karon niabot nag 103 ka slots atong halin daghan na 103 na. So ang ato na lang kuwang 29,397 slots. Nanatay 103 slots. Sige pagitarog basa kay daghan pa magitong nag-text. Pero ako lang sang hangyo na masugi uban nga mo text unya dili magpaila ba. Paila lang in town mo kay importante kayo nga i-text nga rin ako kinsay ngan sa gapadala, hain gipadala, unsay code og pilay amount. I-record na nato nya, i-remit na nato ngadto sa kapilin. Haw pa mi ka-remit ato pa nang gitigom, tingbon-tingbon ato remit kay narabay charge inig-remit, i-transfer. So ato lang tingbon. Pero 103 slots na ang atong halin karon so far. Kanindot ana.